So, unsa man? Decided na gyud ka magpakasal ni Andrew? Oo, uy. Nga naman di ay. Wa lang. Basin pa di mausapay mo huna-huna. Hello? Ngano ka? Bata pa manggod ka. 25 years old pagod ka. Wow ha. Ikaw gani? 20 years old man gani kang napakasal? Ay, ang namabtos man. Pero sus, kung kay baw pa lang gyud ka ay. Gimingaw gyud ko sa feeling nga single pa ko day. Huy. Ngano nakaingon ka gudaan na? Siyempre, daghan ang mga butang nga dili nimo mabuhat kung minyo na ka. Dili na ka makayan og laglaag. Unya, ang obligasyon pag yun nimo wag tuon na. Ilabi na gyud kay babae ta. Liman ka? Nanarbaho pa ka unya inigabot nimo sa bahay, ikaw pag imuluto, ikaw pa muhuga sa mga plato. Time para good. Nag-away na sad mong June? Di man gyud malikayan day uy. Maong ako pa nimo no. Ayaw sa pakasal uy. I-enjoy o nagmaayo imong pagka-single. Wala kay pao. Makasugat pa di kag lalaki nga mas mupangga o mas magmahal nimo. Huy. Grabe sad ka ha. Nagsulti ako sa tinuod, uy. Kadit sa Day, nag-text. Day, adto na ko ha. Salamat sa paniod to. Si June ay nag-text? Basta. Okay, sige. Amping. Ay, ano man ko. Di naman hinuon mawa sa kung naunang gisulti ni Tisha. Mahal na ko si Andrew. Ug nahibaw kung siya na ang lalaki nga gusto na akong miniyuan. Pero ako mahibaw kung andam na bagit ko mo settle down. Mahimong inahan. Pananglit mo mabdus na yun ko. Asa man ka? Nganong sayo man kayo kang naligo? Mangumpra kong ingredients, ma. Kay namagin ni-order na ako cake para debo. Mao ba? Nahala sige, pag-amping. Ay, si Andrew. Hello, babe. Babe, wala ka akong karon? Oh, babe. Magpalit kong ingredients para sa i-bake na ko ang cake this weekend. Mao ba? Para ba ko yung dila ka ronda? Kuyugan hunda ti ka? Babe, okay ra, uy. Wa na lang sa kumanawag ni mo kay ingon baya ka nga mabisigid ka karon nga week. Ani na lang, babe. Textin na lang ko kung mahuman na ka kay kuhaon na lang ti ka. Okay, babe. Sige. Okay. Amping, babe. I love you. I love you too. Ay, sa pa may kuwang ingredients, ha? Ay, cocoa powder di ay, o baking soda. Ay, wala naman di ko stock dito. Mao na di ko ang og makauli na gid ko. Ini ko man, tawagan ako si Andrew. Limpa, wala lagi si Tisha ang nilabay. Bayaran na yun ako, be. Ano na akong magukod? Asan mo itong bayhan na, ha? Ay, dili ko mahimong masayop. Siya yun to kay kailaki ko siyang linakpan. To aras unahan ay... Tisha! Athena? Daan pa ko? Ikaw gid lagi? Love, kumana ko siya. Ato na ta. Love? Athena, please. Mangita tawag coffee shop sa dool aron. Ato ta mag-istorya. Tisha? Ako lang una sing gipapauli aron. Magka-istorya tagtarong. Karon sultihi ko. Kinsa tong laki ha? O ganong love yung tawag ni mo? Wa ko mahibaw kung makasabot pa ka na ako, Athena. Og, musulti na lang gyud ko nimo. Kung unsa may naasi mo huna ron. Husto ka. Ay, Ginoo ko nimo uy di siya. Ano na patingtal man ka? Naminyo naman ka. Usa pa na alam mo'y anak ni June. Athena, mauna ni akong giingon nimo.
pag-enjoy una og maayo minta single pa ka. Sa'yo pagit kaayo alam mo settle down ka. Sa maning nahitabo na ako karon. Karon pa ko naka-feel og kalipay. Karon pa ko naka-feel nga malipayon kaayo ko og kana tungod ni Vince. Tisha, Athena, please. Naibaw kong dili ka gyud makasabot nako. Og dili sa di ka pugson. Pero please, pasagdi ko. Ayaw sultihi si June bahin sa imong nakita. Tisha. Babe, doon na lang kabuan, babe. Ang atong pabuton, ug makasal na ta. Excited na kayo nga may himuti kang misis. Ako pod, babe. Ha? Babe, nga nung mag-alanganin man ang imong reaction. Doon sa manuwa ka malipay? Siyempre, nalipay ko tungod kay kaslo na ko sa lalaki nga mahal kaayo na ako. O nga nung ingana may imong reaction, ha? Babe, nabala ka lang ko. Dili ko sure good kung andam na bagit kong mahimong inahan pohon. Babe, nakasiguro kong mahimo kang mamaayong inahan pohon sa itong mga anak, babe. Ugay ko bala ka. Niyaman ko. Dili ta kapasagdan. Nga ikaw ra, okay? Salamat, babe. Minyo na kita, babe, Athena. Asawa ta na gid ka. Babe, Mahal kay ka, babe. mahal sa tayo ti ka, Andrew. Mabdus ka? Oh, Andrew. Yes! Mamahan na gid ko, babe. Kumusta ang kinabuhi sa minyo o gisip usa ka inahan? Nia, okay ra. Lumalaban. Lumalaban? Ngano ka? Wa lang. Nakauna-una lang ko nga, basin og nagmahay kang ng minyo kag sayo. Unya, wa ka maminaw na ako. He, dili na mahitabo, no? Dili ko parehas nimo. Ha? Wow, ha? Nakaingon lang ka, ana. Kaya wa pa mong ka makasugat og lalaki nga mulabaw sa imong bana. Dili na mahitabo, uy. Dili pa mahitabo. Kaya syempre, bago pa man kayo mo. Wa pa mo maabot sa punto nga makasugat ang mong dinagkuaing problema. Tisha. Oh, Andrew. Milagro kay masayo ka na uli na ako rin din sa bahay. Lagi day. Wala ko'y trabaho. Unsa? Pero ikaw bala ka. Mangita ko lang trabaho.
Angay lang, Andrew. Kaya akong sweldo. Igo ra bagid para sa bills din sa bay. Unya, kung sumo pa nato. Ang abang pa din is bay. Og pila sa kabuwan, sugod karon. Ipa-enroll na nato si Inday. Oh, kumusta naman? Unsa may balita? Ay, wag yapon day. Unsa ka kung mangita na lang tag abanganan day nga maka lista bisag gamay? Ha? Oh, pasalamat ka nga doon na pa ko'y extra din hi. Day, salamat ha. Promise, ilisan nagatik ako na makaluag-luag ko. Sus, ayaw na ko na nakaaoy. Unsa man tayo nahitabo sa mong business sa una? Katong nag-bake kag mga cake ba? Day, sukad lang ko na menu. Mas naa pa magwi ang gastuhan. Kaysa ipalit na ko ang kwarta para sa baking ingredients, ako na lang ipalit o para konsumo na mo sa bahay, diba? Ay, mao na lagi na. Daghan na gid og mag-give up once maminyo na ka. Dahil na gid kayo kaysa una. Maong ako? Happy gid kaayo ko nga naabot si Vince akong kinabuhi. E bisan tuod, wa ko'y swerte sa kumbana, pero at least, swerte man kong Vince. Pero sa gihapon na, Nahibaw ko. Pero at least, bisan pa man sa kakapoy nga akong gibati sa among bahay, at least na nagpalipay na ako. Tisha. Athena, please come to my office. Sir? Now. Nagkabantay lang ko lately. Murag, wa man lang imong hunahuna sa imong trabaho. Sorry, sir. For sure, na kay problema. Tara, lunch ta. Librihan ta ka. And please, ayaw ko balibari. Ang tinuod atin na ganahan kay kunimo. Sir, Kung musugot lang ka, andam tayo tabangan sa imong mga problema. sir, menu ko. Yan o, ako. Dili. Sir, nahibaw ko nga doon ipagkuwang akong banan ako. Pero dili na igo nga rason. Aron magbinuang ko sa mong kaminyoon. Oh, doon na siya pagkuwang isip at dili di pamilya sa among panimay. Pero maayos siyang amahan sa among anak. Hobisig ka doon sa, dili na ko kaya nga magbinuang sa among kaminyoon. Athena, Maong I'm sorry, sir. Pero ang ay tingaling hunungon na ni nato ang atong sige kuyog-kuyog. I think I finally know you. I can show you that what we have is still worth the while. Don't you know that love? Nahibaw kung doon ay mas labaw sa kumbana. Pero dili na igo nga rason, aron magbinuang ko sa among kaminyoon. Tungod kinisaad ko atubangan sa Ginoo, nga andam ko makig-uban niya sa kalipay o kasakit. Bisan pa man sa kawadon o kalisod. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kitong mga ikalang kaagi ni Athena nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan In Your Eyes. In your